patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Patayng lawas sa flight attendant nga si Christine Angelica Dacera. Nakauli na sa General Santos City karong adlaw. Ana ang report. Alas 10 sa buntag, mitug pang eroplano lulan ang patayng lawas sa flight attendant nga si Christine Dacera sa General Santos City International Airport. Gawa sa airport, istiktong gipatuman ang seguridad sa palibot. Bisan mga miyembro sa media, palisuray ang pagkuha og hulagway sa lugar. Gidala-gilayon sa St. Peter Chapels ang patayng lawas ni Christine. Sumala sa mga kabanay ni Christine, family members lang una ang makasulod sa haya nini. Ug mapaablihan sa mga higala ug sa publiko ang haya apan istriktong health protocol ipatuman sa mga mobisita. Sa Domingo, nakatakdang ilubong si Christine sa pribadong sementeryo sa Jensan. Si Christine napalgang patay sulod sa hotel sa Makati City niadtong January 1. 11 ka mga suspetsado ang ginaimbestigahan sa kapulisan nga nakauban ni Christine una kininakit ang patay. Ang tulo ka lalaking gikustudiya sa kapulisan ang gibuhian human gitaktak sa prosecutor's office ang kaso tungod sa kakulang og ebidensya. Legal team is already going to take action on it kasi anything that came from the SOCO, are you talking about the SOCO report? Yung autopsy report, the autopsy report, the resolution coming from the fiscal. Basta patuloy lang yung laban, hindi ko titigilan habang hindi napaparusahan yung gumawa po sa anak ko. Tatay Digong, kailangan ko po kayo sa laban na to. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Sa Cagayan de Oro City, usa ka lalaki ang gipatay sa kaugalingong igsuon. Atong sayro ng detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara patay ang mag-uuma human kini gipusil sa iyahang manghod tungod lamang sa ilahang panag-away. Patay ang 42 anyos nga mag-uumang si Arnold Magno nga taga Apertig na Puluan, Cagayan de Oro City. Human kini gipusil sa iyang kaugalingong igsuon nga si Genold Magno, 37 anyos. Nagpatunga pa ang inahan sa panag-away sa duha apan wala na niini mapugni ang panghitabo. Ang biktimang si Arnold, maglima ka bulan kunong adunay problema sa pangisip ug nagamaoy kini sa ilahang lugar matag karon og unya. Ako, ang kasakit ko, dahil akong sakit nga, pero giagwanta ko gid na aparta ko nga ako'y matamaan sa iyang kaulit. Narito sa bag nako ba? Oo, naigo sa labay niya sa kahoy. Saksi ang ilang kabanay nga si Priscilla Takuma sa krimen. Pag humagpusil, aman tong manghod. Nila ko, ni ato na siyang balay diha. Sud siya siyang balay. Mangugas din siya sa tubig. Tuyok din siya dere. Din siya. Kasi man, ginapa. Tiwasan na to. Tiwasan na to. Una siya. Isingit din ko tabang mo.
Ipadoktor ninyo kay maulian pa na siya, mabuhi pag yun, kay ginawa pa ba siya. Human sa insidente, misibat gilayon ang sospek. Apan, sa follow-up operation, ila kining nasundan sa Talakag Bukidnon. Malinawon hinoon kining miuban sa otoridad o gisurrender ang improvised firearm nga gigamit niini sa krimen. So after sa insidente, gikuan po rin siya, dagan siya padulong dito sa Talakag area. So sa karon lang at gumikan sa tabang po sa atong kuan, kapitana dito sa Tignapuluan ato gid siyang napasurrender dito sa Talakag area. Sumala ni Genold nga wala gayud sa iyang katuyuan nga patyon ang iyahang igsuon. Nadala ra kuno siya sa iyang kasuko tungod kapila na kuno siyang gikulata niini sa wala matino nga rason. Iya namang kung giayo gikulata, napugong namin niya. Pagkakuan na limot ko, so gibiyaan ako siya. Pero nawala na ako sa akong una dito. Pagbalik na ako, una na ito natabo, ako na siya na pusil. Sara kasong murder ang gipasaka sa otoridad batok sa sospek. Tambag sab nila kung adunay kabanay nga adunay problema sa pangisip, mas maayong dalahon kini sa espesyalista aron sab matambalan. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez. Unang kaso sa pagpamusil patay sa tuig 2021 sa General Santos City, usa ka babae ang biktima. Patay ang biktimang nailang sa si Sara Militante. 26 anyos human gipusil sa riding tandem suspects samtang nagmaneho kini sa tricycle sa Purok 8 Diversion Road, Barangay Conel sa General Santos City, Miyerkules kana sa buntag. Base sa investigasyon, nagpalit kuno og gatas ug makaon ang biktima sa sentro sa Barangay Conel. Dihang gisundan kini sa mga suspect samtang pabalik na si Ambalay. Tulo ka basyo sa wala matinong kalibre sa pusil ang na-recover sa crime scene. Midumiling magpa-interview ang banay sa biktima. Buto, tulo ka buto ni gawas ko. Paggawas na ko, malalakit anak ko nga naipatay dito sa tubangan. Kung wala ako kakita sa ganban o kinsay nagpusil. Simbahan sa St. Francis of Assisi sa barangay Maa, Davao City, gilockdown. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek kinitungod nagpositibo sa COVID-19 ang tulo ka pari sa maong simbahan. Nakapaskil na sa tanang entrada sa St. Francis of Assisi Parish sa barangay Maa, Davao City ang notice nga gipailawom sa lockdown ng simbahan sukad January 2, lakip sa gisuspinde ang liturgical celebration. Kinirihang nagpositibo ang tulo ka pari sa COVID-19, human ma-expose atol sa mga aktibidad niadtong holiday season. Wala pay abiso kung hangtod kanusa ang lockdown. Nataptan sab ang usa ka seminaryan, tulo ka madre ug pito ka church staff. Hinuon nadala na sa ospital ang mga pasyente ug stable ang kahimtang. Ang St. Francis of Assisi Parish ang unang simbahan sa Archdiocese of Davao nga gi-lockdown tungod sa maong virus. We were trying to contact trace those individuals nga who attended the mass from the time they were diagnosed as COVID positive, December 22 I think to New Year, January 1. Sumala ni Barangay Kapitan Pasito Cañete nga miabot na sa 74 ang COVID cases sa barangay sukad ni atong December 24. Lakip na dinhi ang 14 cases sa nasangpit nga simbahan. 150 ang close contact. 74 gikan sa 24 hangtod karong adlaw sa 7. Pero ang 70% ani naswab na so wala na delikado. Tek sumala sa Davao City COVID-19 Task Force nga natala ang maong mga kaso ni atong December 22 hangtod January 1. Busag iawhag tung mga nanimba sa maong mga adlaw sa St. Francis of Assisi Parish nga magpa-swab test. Tek. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban. Gibutiag sa Task Force COVID sa Davao City nga ang pagtakod-takod sa opisina o trabahuan usa sa mahinungdan sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Bisan gamay lang ang giilang nga critical risk areas base sa mga aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City, nagpabiling taas ang ihap sa mga nagpositibo sa syudad. Sigon sa talaan sa Davao City LGU, ubay-ubay ang mga nagtakdanay sa mga trabahuan sama sa bangko ug mga BPO.
Sumala pa nga dako gayud og risgo sa pagtakdanay sulod sa usa ka enclosed o air-conditioned area sama sa mga opisina. Kini ilabi na kung wala gatuman sa gidaghanon sa mga empleyadong mag-duty ug wa gatuman sa saktong ventilasyon. Busa, paspas gayud ang takod. Katong mga establishment nga nagakuan gyud aircon without following the recommended proper ventilation, no. So because of the recirculation sa aircon, grabe ang contamination. If you only have one case in that particular area, takot-takot na gina, especially if you're not observing the minimum public health standards. So, Samtang dugang sa Task Force COVID, wala pa nabati sa pagkakaron ang surge sa COVID-19 cases nga gipaabot human ang holiday season. Apan gipaklaro ni ini nga dili angay magkumpiyansa ilabi na nga posibleng kutob Pebrero pa makita kung daghan ba gayud ang nagtakod-takod atol sa mga aktibidad sukad Pasko. Ang atong kaso karon, fortunately ni ubos ta, no. In spite of the anticipated holiday surge, no. It's good news, but dili dapat ta ma-relax because in spite sa medyo mubo atong kaso ron, when we have not reached the so-called overspilling or the atong have surpassed the variance, no, atong akong gihisgot nga 100 to 110 cases per day, wala pa man nakaabot yun anas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Duha ka barangay sa Kauswagan, Lanao del Norte ang gi-lockdown human kalit nga misaka ang kaso sa COVID-19 sa maong mga lugar. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Usa ka 17-day-old baby girl nga taga Maa, Davao City ang naka-recover sa COVID-19. Samtang subling nanguna ang Davao City sa dunay pinakadaghang bagong kaso sa COVID-19 kagahapon nga anaa sa 79. Ikalima ang Cagayan de Oro City nga dunay 40 ka new COVID-19 cases. Misa ka na sa 9,194 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,017 ang active cases, humanatala ang 7,745 recoveries ug 432 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, duha ka baby nga apo sa 64 anyos nga lolo nga taga Kanituan kinsa nagpositibo na sa COVID-19 ang nagpositibo sab sa sakit. Usa ka 2-month-old baby boy nga taga Carmen ug 8-month-old baby boy nga taga Kanituan. Ana-ana sa 2,929 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Duna kini 294 active cases, human 2,488 ang nakarecover na ug 147 ang namatay. Sa Kidapawan City, sirado sugod karong adlaw hangtod sa January 12 ang BIR alang sa disinfection. Kini human dunay empleyado nga nakasinati og hilanat nga gipapauli dayon kagahapon. Miabot na sa 417 ang total COVID-19 cases sa North Cotabato. 65 ang active cases, human 331 ang nakarecover na ug 20 ang namatay. Sa Kauswagan, Lanao del Norte, gi-lockdown ang barangay poblasyon ug barangay Bagumbayan human kalit nga misaka ang COVID-19 cases sa maong mga lugar. Nagsugod ang lockdown niadtong Domingo, Enero 3 hangtod sa Petsa 17. Nang hatag na og bugas, groceries ug medical supply ang Kauswagan LGU ngadto sa mga apektadong barangay. Dunay 652 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Lanao del Norte. 14 ang active cases kay 631 ang naayo na ug 7 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Kapin 800 ka mga bagong miyembro sa Moro National Liberation Front kon MNLF ang nanumpa sa ilahang kampo sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Hingpit ng nanumpa sa Camp Dato Gisok Claudio Kim Alnor sa sitio Bato Indahag, Cagayan de Oro City isip mga lehitimong miyembro sa Moro National Liberation Front kon MNLF kining kapin 800 ka mga individual nga nagikan pa sa nagkadayang parte sa Mindanao, sagad sa mga mitambong gikan sa probinsya sa Misamis Oriental, Camiguin, Bukidnon, Caraga Region ug Iligan City. Usa si Vice Admiral Efren Ramos nga taga Makasandig, Cagayan de Oro sa mga nakapanumpa. Dako ay ang kalipay, labi pa nga dako sab ang kausaban nga iyang naangkon tungod sa pag-apil sa grupo. Napoy nadugang siguro nga murag improve sa akong pagkakuan. Na siguro na ako'y pagkulang sa una kulang pero karon na murag akong na dugangan pa. Mensahe sab sa mga kadagkuan sa MNLF ngadto sa mga bagong miyembro nga mahimo silang instrumento sa kalinaw ug kahapsay sa ilang nagkadaiyang lugar. Ang managiusa, magtinabangay,
aron makabot lang gyapon nato ang kalambuan sa atong kuman sa MNLF sa dinhi sa Mindanao. Present sab ang puwersa sa kapulisan sa Dakbayan aron masiguro nga mamahimong hapsay ug malinawon ang gihimong aktibidad sa grupo. Hinoon, kumpiyansa sila nga walay angay ikabalaka ang publiko, sanglit maayo ang relasyon sa gobyerno o sa MNLF. Sa akong gingon, na istorya na itong organizer, so far okay man sad. So wala tayo angay kabalakan ang activities nila. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa General Santos City, patay ang 13 anyos nga batang lalaki. Human aksidenteng maduslitan ang mga pabutong gitaguan sa ilang kwarto. Nadala pa sa ospital ang biktimang si Samin Usudan tungod sa mga paso sa kalawasan. Apan namatay gihapon kini. Gidulaan sa biktima ang mga pabuto uban sa iyang higalang si Jamer Damawe, 17 anyos. Apan aksidenteng naduslitan ang usa ka pabuto hinungdang ng buto kini sulod sa kwarto. Anaa pa sa ospital si Damawe samtang gilubong na si Usudan sa Marawi City, subay sa tinuuhang Islam. Samtang patay sabang usa ka 8 anyos nga batang babae, human kini malungos sa usa ka beach resort sa barangay Tambler. Nangaligo ang pamilya sa biktima sa adlaw sa bagong tuig, apan aksidenteng nalumos ang bata. Wala na mihatag pahayag ang pamilya mahitungod sa insidente, kay nagkasabot na kuno sa taiya sa resort sa pagpahiluna sa ilang anak ug ang ubang tabang. Sa Cagayan de Oro City, dakpan sa ikasang bypass operation si Aaron John Motol, 22 anyos, residente sa Apoville Subdivision, Barangay Bulwa, human mapalitan og gituhang shabu. Sa pagrikisa sa suspect, laing pakete na sa gituhang shabu ang nakuha gikan kaniya nga mobalor og 8,160 pesos. Samtang sa laing operasyon, nasikop sab sa kapulisan si John Warren Villanueva, 32 anyos, ug residente sa Zone 7, Barangay Bulwa. Napalitan ang suspect og sachet sa gituhang shabu, bugti ang 500 pesos nga marked money. Giingong fixer usab sa LTO-10 ang maong dinakpan. Gikustodiya na sila sa Police Station 7 Bulwa alang sa pagpasaka og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Usa ka babae nga misulay paghikog ang na-rescue human nakumbinsi sa iyang mahal sa kinabuhi nga sayop ang iyang plano. Ani report ni Argil Relator. Kuha kini sa babaeng atong itago sa pangalang Gaga nga mikatkat sa taas nga bahin sa Magsaysay Bridge sa National Highway sa Butuan City. Samtang nakigistorya ang mga sakop sa rescue team sa maong babae, laing grupo usab ang mikatkat sa tulay aron kumbensihon kini nga mukanaog na lamang. Si alias Gaga dunay 4 ka mga anak, diin ang usa baby pa. Sumala sa amahan niini, wala kuno kini sa kaugalingon og milakaw og gibilin ang bata kanila. Sige magud kuno sila og away sa iyang bana. Nakurat na lang sila nga ang nabalita ang babae nga may katkat sa tulay, iyahan na di ang anak. Kaya nang may anak niya gamay patutuyon pa. Hindi lang ang bata, di pangita siya gasa. Lagin ano nadungan na mo nga naay guys tulay, siya di ay dali mi gani. Ako kabalo kay ning lakaw ako ko nangumpra mo ko. Pag-abot nimo. Pag-abot na ko wala na diha, ning lakaw na. Palisuray usab ang pag-rescue kang alias Gaga, diyang mibundak ang ulan pagka alas 3 sa hapon. Human sa pipila ka oras nga negosasyon, miabot ang bana ni alias Gaga og dinisiya na kumbinsing munaog og muuban sa rescuer. Luwas nga napanaog si alias Gaga og gidalagilayon sa Butuan Medical Center. Ipailawom usab kini og bana niini sa counseling sa Department of Social Welfare and Development nga dili solusyon sa problema ang pagkitil sa kinabuhi, inay istoryahan ug musalig sa Ginoo. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Usa ka ginang sa Davao City ug kanhi na priso sa Lanao del Norte, sikop atol sa nagkadiyang bypass operation. Ani ang report. Nadakpan ang 37 anyos nga si Maria Cheresa Imbo, residente sa Barangay Katalunan Grande, Davao City. Human kini naaktuhang namaligya og illegal nga droga sa usa ka pusher buyer.
Nahitabo ang bypass operation at tubangan sa usa ka pharmacy sa barangay. Di nakuha gikan sa suspect ang 4 ka pakete sa gituang shabu nga nagkantidad og 5,000 pesos. Hindi naman dahilan itong pandemic para kami ay hindi magsagawa ng aming anti-criminality operation. As isa na nga dito yung anti-illegal drugs operation. Sa Davao City gihapon, dakpan sa Intel Operative sa Turil Police, si Jervy Ramos human napalitan og ituhang shabu atol sa bypass nga gipaygayon sa barangay 8-A. 12,800 pesos nga street value sa illegal nga droga ang nakuha sa dinakpan. Arestado sab ang maghigala nga sila Denilyn Bulo og Rodmark Pantinople. Human mapalitan og shabu sa MacArthur Highway sa Matina, Martes sa hapon. Mukabat sa 1.2 million pesos sa illegal nga droga ang napalit gikan sa mga suspect. So they took advantage of this pandemic para magpalusot og mga illegal drugs dito sa atin, but they were dead wrong. Sa Lanao del Norte, arestado ang kanina priso nga si Michael Nasilla ug kaubang si Arnel Buale atol sa bypass operation sa balay niini sa Purok 2, Barangay Maguindanao sa Sultan Naga di Maporo. Nakuha gikan sa mga suspect ang napulo ka pakete sa gituang shabu ug 1,300 pesos nga cash. Sumala pa sa Lanao del Sur kuno ginakuha sa mga suspect ang droga o ginabaligya sa Lanao del Norte. Miangkon si Buale nga iyang illegal nga droga apan gikan kuno kinikang Nasilla. Butang nga gilimod usab ni Nasilla. Drug cleared na kita apan kining mga tawhan na dili man kini taga diri muni sila ang gapamaligya diri sa atong lugar. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon sa mga dinakpan. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao. Usa ka 3 anyos nga bata sa Cagayan de Oro City gipangita sa mga ginikanan o gituang nahulog sa atabay o balon. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Nagkaguliyang sa pagpangita ang mga residente sa Barangay 35 sa Cagayan de Oro City. Human gikatahong nawala ang 3 anyos nga batang lalaki sa lugar alas 7 Martes sa gabi. Sa pagsubay sa mga banay sa CCTV palibot sa barangay, ilahang gituhuan nga basi nahulog kini sa atabay o balon sa lugar. Labi pa nga wala kini nasirado ni adtong tungura. Gisalom sa mga residente ang balon sa pamasing makita ang bata. Ang amahang si Albert Catalan, labihan ang kaguol sa pagkawala sa anak. Wala lang gyud ko nagpadala sa akong kataranta bitaw. Wala lang gyud ko nagpadala gyud sa akong gibati nga isip amahan. Human ang pipila ka oras nga pangitaay, nagpatabang na sila sa kapulisan sa Kugon ug didto na sayran nga anaa di ay sa ilang kustodiya ang nawala nga bata. Sumala sa kapulisan bandang alas 8 sa gabi, gi-turn over sa usa ka barangay tanod sa Barangay 34 ang bata. Human nakit-an ni ini nga naglaroy-laroy kini sa kadalanan. Di matungkad ang kalipay nga gibati sa ginikanan sa bata tungod luwas ang ilang anak. Nagsilbi usab kining leksyon nilang mga ginikanan nga bantayan gyud pag-ayo ang ilang mga anak. Isip amahan, dapat ato lang yung alagaan natong mga anak. Wa di nato pasagdan. Obserbahan nato unsay mga binuhatan sa itong mga anak na kung in case na ba sila sa sulod or makagawas kung mawala man sila sa itong mga pananaw ato jud silang monitoron, pangitaon, diretso dili kay pila na ka oras ang milabay aya pa rin nato makuan, ma-monitor na nawala na di ay. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Kung kaniadto kamingaw lang ang ginasagubang sa pagsugat sa bag-ong tuig sa atong mga OFW nga wala makauli sa Pilipinas, karon nadungagan pa sa pandemya ang ilang gibating kaguol. Ani ang pipila sa ilang kasintian, pinaagi niining report. Tungod sa pandemya, daghang OFW ang wala kauli aron unta dinhi sa ulugon ang Kapaskuhan ug bag-ong tuig, kauban ang ilang minahal. Misamot pa ang kamingaw sa ilang kabanay, human na extend ang ilang pagpanarbaho. Si Ansky Sultan, uban ang iyang kaubanang OFW sa Hong Kong, misaysay nga lahi ko ang kasaulugan karon. Gani ang kauban niya, wala kauli tungod sa pandemya. First time kong nagpaskog ng New Year in my whole life na mag-isa. As in solo alone, but that is the OFW life. Dahil sa pandemic, hindi ako nakauwi. So, sad bet, kailangan na magtiis and sacrifice. Samtang si Jonathan Arocha nga nakabase sa Al-Kharj, Saudi Arabia, sila lang kunong mga Pinoy ang nagkatapok aron sa ulugon ng bagong tuig. Naunaan mo ang mga Filipino community diri sa Saudi Arabia nga magkiusa o maghimo og feeding program nga tabangan ang atong mga kababayan diri. Si Michelle Pacana nga naa sa Riyadh, Saudi Arabia usab, wala kauli. Busa nagsalo-salo na lang sila uban ang laing Pinoy.
celebrate na lang po namin yung New Year kahit malungkot, malayo sa pamilya. Laban pa rin kami. Si Joan Lopez nga naa sa Norway, human sa duty sa silingan na lang sila nakitanaw sa fireworks. Uban gyapon ang usa ka kauban ng OFW. So namin din sa among silingan kay wala man may paboto. Lahi ra gayud kung sa ulugon sa Pilipinas ang Pasko bag-ong tuig. Pusa ilang pag-ampo nga mahumana ang pandemya. Aron makauban lang sa ulugon ang Pasko bag-ong tuig, uban ang ilang mga minahal. Ako, si Rial Soroche, para sa One, Mindanao. Nagpaday ng pagpanghatag sa mga Davaoeño ginabang adto sa mga residente nga naigo sa diarrheal outbreak sa Jose Bad Santos, Davao Occidental. Ano ang detalye? Gilayong milarga ang mga volunteers sa Davao United Responders for Immediate Action Network padulong sa Jose Abad Santos human naigo sa diarrheal outbreak ang usa ka barangay sa lungsod. Bit-bit sa grupo ang mga tambal og vitamins aron ihatag ngadto sa mga pasyenteng naigo sa kalibanga. So successful lang atong turnover sa donation sa Jose Abad Santos. Gusto na ko magpasalamat, dakong salamat kayo sa Davao United Responders for Immediate Action Network. Gikan ang mga donasyon sa Davao Rescue Groups, BFP, mga tagapakibato ug nagkadaiyang individual. Pag-abot sa mong lungsod, gilayong gi-turnover nila ang mga tambal aron mahatag kini ngadto sa mga nabiktima. Dako kayo kalipay sa kuha na kami ang nagrepresent sa inyo dito sa Jose Abad Santos. Ug dako kayo ilang kalipay na gusto nila ipaabot sa inyo na salamat kayo sa dakong suporta ug hinabang. Dakong pasalamat usab sa mga Diasenyo sa tabang nga ilang nadawat. Sa karon, kontrolado na ang maong outbreak. For the big help po na pinadala nyo dito sa Jose Abad Santos. Thank you so much po for the love from the people of Jose Abad Santos. Ako, si Rial Soroche, para sa One, Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Breaking news mga kapuso, nabulabog ang mga tao sa Kidapawan City Overland Transport Terminal gumikan sa hulgang pagpamomba sa usa sa mga bus units sa Yellow Bus Company. Gilayong gipabuto sa bomb squad sa Kidapawan City Police ang suspected IED sulod sa usa ka bus unit sa Yellow Bus Company. Sumala pa nga banda alas 2 sa hapon mao'y pag-abot sa bus unit sa terminal. Nakadawat kini og tawag gikan sa ilang head office sa Tacurong City ang usa sa mga opisyal nga aduna kunoy bomba nga nakatanom sa mga bus. Hinungdan nga gipanaog gilayo ng mga pasahero sa mismong terminal. Pag-abot sa bomb squad nakitang usa ka pan nga adunay palaman nga cellphone ug battery. Apan mato ni Police Colonel Ramil Huhilya, ang hepe sa Kidapawan Police, nga walay bomba tungod kulang ang component sa pampasabog. Posible kunong pagpanghadlok ang motibo nini ngadto sa kumpanya sa maong bus. Misa ka na sa kapin 87.2 milyon ang COVID-19 cases sa tibuok kalibutan, samtang sobra 482,000 ang nataptan sa Pilipinas ug lapas 37,500 ka mga taga Mindanao ang dunay COVID-19. Sobra 87,225,000 ang naigo og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Kapin 48,800,000 ang nakarecover ug sobra 1,884,000 ang namatay. Samtang 1,353 ang bagong COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw, busa ang kinatibuk ang ihap niini, 482,083 na. 23,675 sab ang active cases, suman 449,052 ang recoveries ug 9,356 ang namatay. Ug sa Mindanao, 37,586 ang dunay COVID-19, 3,317 ang active cases, suman 32,804 ang naayo na ug 1,465 ang namatay. Intertropical Convergence Zone o ITCZ padayong magpaulan sa Mindanao karong adlaw ug posible karong semana. Gikan kaganihang buntag hangtod hapon giulan ang pipila ka lugar sa Mindanao epekto sa ITCZ. Loman usab nga ulanon karong gabi ang daghang lugar sa Caraga Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula ug BERMM. Dili usab magkumpiyansa tungod posible usab makamugna og pagbaha o landslide tungod sa epekto sa localized thunderstorms. Ubang dapit sa Mindanao,
aduna sa gihapoy mga pagdagom o inubanan nga adunay patak-patak or kalit mga pagulan, pagpanugdog pagpangilat apekto sa mga localized thunderstorm nga diin masinati kini hapon or sayo sa gabi labi na sa mga bukid nga dapit. Gikalingawan karon ang usa ka 5 anyos nga bata kansa ginikanan nakurat na lang dihang wala sila'y kalibutan nga mi-order di ay ang ilang anak og cellphone online. Ani report. Kumano ba kabi kung pilay mo cellphone, be? Tag 13,479. Duha ta ka bulan ani di mo kaon, be. Mao na lang yun ni ang nabungat sa amahan sa 5 anyos nga batang si Amir human nag-order kini og cellphone online. Sumala sa inahan niini nga si Janan nga giganahan kuno ang bata sa color sa usa ka shopping site busa gipindot niya kini. Ug dihang nakita ang cellphone, gipindot ang buy now option hangtod na sa na-place ang order. Nasayod ang bata nga cellphone ang gi-order apan wala kini kalibutan sa kantidad niini. Huram siya og cellphone sa iyang papa kay mag-games. Tapos tuhan po siyang papa kay para magpuyo lagi. Pagka ugma na lang pagka-ugmaan, pagtanan dito na may order nga cellphone. Dugang ni Janan, wala gayud kuno nila gidawat ang cellphone kay sumala pa sa iyang bana. Dili sa tabukaon, be, kay mahal magay mo cellphone. Duha ka bulan taway kan anay ani no. Busa karon ang bata, hadlok na kuno intawong mugunit og cellphone. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Alang sa mga gustong new look karong New Year, ani ang mapatok nga hairstyle karong tuiga. Pinaagi sa report ni R. Jill Relator. Balayage ug foliage mao kini ang mga uso ug mas mopatok pa nga estilo sa pag-color sa buhok karong tuiga. Sumala sa hairstylist ug makeup artist nga si Trixie Tan, nindot kini nga hairstyle o gina-request gayod sa mga customers tungod bright colors ang uso karong tuiga. Full color siya pero gamitan siya bleach, gi-foil ang tanan nga buhok. Maka-dry gid siya hair pero pag magamit ta og kanang treatment og proper caring sa tong buhok, maiwasan man pud siya. Mauso usab kuno ang mga bob cut ug medyo dunay volume nga hairstyle karong 2021. Kaning customer nga si Jean Pancho nalipay gayod sa iyang bagong itsura karong bagong tuig. For new look sa 2021, ko dagan pud kayo gigana sa kong hair. Sa manicure ug pedicure, patok nga colors ang yellow ug gray nga maoy colors of the year. Usually gina-request ako, ma'am, it's yellow tsaka gray. Mamong gudo ang sorted this year. Sa pagpili sa hairstyle na usuman o dili, anaara gihapon sa customer kung unsa ang mubagay o komportable alang kaniya aron sa mas nindot nga new look karong 2021. Especially karong this year 2021, di ba new look di ba sa mga customers, so amo jud gina-follow ko unsa ilang desire. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puas ang among pagkatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagkadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.